Laing lokal nga balita ano ka dito sa may lungsod sa Mabinay. Pipila ka mga barangay sakop sa lungsod Mabinay ang aduna gyapon gitawag og COVID-free. Tungod kay walay natala nga positibo nga sa COVID-19 ang ilang barangay. Diklaro og maayo ni Mayor Juteri Abada Uy nga bisan ni kunhod o misaka ang kaso COVID-19 sa lungsod Mabinay apan iyang giklaro usab nga dili tanang barangay sa lungsod sa Mabinay ang adunay natala o adunay nasuspikan nga COVID-19. Sa ilang pipila ka adlaw o dulan pulo ka barangay o kapinukulang sa lungsod nga ang ilang barangay walay natala sa naisguta nga virus. Ani ang pamahayag ni Mabinay Mayor Juteri Abada Uy sa lungsod sa Mabinay. Sa tuang Mabinay? Napayapon. Naragyapon kay COVID pwede rin sa itong lungsod. I think at least more than 10 paghihapon nga COVID-free pag yun sila pag yun maski usa. The rest, nanay mang usa duha. Then sa mga big barangays, nakapay tag 10, 20, tag 10 ng distribution sa per barangay. No, since ang usa na ang poblasyon kay being the center o ang Lumbangan, being the center diri sa itong lungsod nga tapukanan na ang mga economic activities. So diha gid siya nadaghan. Pero for now, ato nang gipaningkamutan diha nga mga barangayan nato atong enforce jud strictly ang health protocols. Kini ang Atraka Balita 943. Say usab niya tungod sa natala nga kaso COVID-19 sa lungsod Mabinay. Usas mga rason ini ang mukuha og RT-PCR test kay mobalik og trabaho o muadto sa ilahang probinsya maong masuta og nga positibo sila sa COVID-19. Apan tungod lagi kay dili malikayan nga mulakaw gyud ang tawo kay dunay mga tagsa-tagsa kay importante nga lakaw dili malikayan o posibleng no takdan siya sa virus tungod sa gitawag og community transmission. Ani ang dugang pamayag ni Mayor Juteri Abada Uy sa lungsod sa Mabinay. Dugang ani daghan. Mananay itong giingon, susugod nga gilikayan nato ang local transmission. Ang katong gilikayan dyan ang community transmission. No, pero di nang gyud nato mapugnan tungod sa itong probinsya itself. Mga tao, dili nato mapunggan nga manglakaw. Then, mo ni atong giingon sa una pa nga ang ato ang gikumbate ron atong kontra dili makita. Kini ang Atraka Balita 943. Si Mabinay Mayor Juteri Abada Uy, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita News Team. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan, 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.